Hello guys, madong adlaw ni tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano family. Morning guys, good morning. Karon dang adlaw guys, padung may mayor nagbaklay rami kay Exercise. mga mote mi ato la mayor. Mga mote mi. Mupalit mi unja ugway mo kamote. Oy, ugway mo kamote. Ugway mga og bis mayor mga mote. Ning mantos mayor nga kami pangamotion. Okay kaayo. Para ni pakapin. Para ni pakapin yor no. Yor pakapin yor. Naapag ka no. Ugat yor ugat. Problema ra mas Mariano, di ka mao mga amuti kaya pangbugtuon sa ng mga gagmay dihang bugtos. Basic. Kumaog mo tanong. Ako sanay na akong mga muti simula pa noon sa ganahan. Sanay ko sa kapobrehon guys. Nga ng mga basak nga na naagian na sa una. Ng mga garden hako tubig agian na kami sa tay sa una. Ikaw? Uday nagiano pa na. Pero mo agi de sa gana. Nagian ba nakatrabaho ba? Sus, Nagian good. utok gamiton, di lagi ng bug agamiton, utok lagi. Sileksi anday guys, gibilin ra namo. Atos bay kay naman pos kiya dadto. Pos hay simnang hili ni naman pos manang. Dadto. Kay sinanay nagpatrabaho man sila sa nanay si. Tiri kay wa man di ata mas maribuhok. Gimingaw na pa kong tiri. Mingaw na ko siyang sigig TikTok. Hapit na may dito lamay. Oh. Hapit na may guys. Init na dari. Siya guys, lami aghangkaw guys. Hapit na dyan, may init na kadyo. Mas kuha ng atong speed sa atong naong. Sa ganahan, speed. Sa kaya nasakyanan ma. Umatos, sa tanay simba ko. Wapo lagi karon Mariano. Wala ka nag-vlog Mariano. Nana na si Jay channel guys. Naghimo og gidang channel kay magluto-luto dai kuno si Jag asa na kay basi ma kaplagan maka adtus Japan. Mariano's vlog guys. Makaluto og kwaknit. Motorong vlog. Sa ganahan. Wa pagali ko nahuman ng istorya pagali ko ta excited. Nasi day bag-ong. Pasensya isa lang ang gipandong kay isang gipandong kay kuan. Init maglabad ang bunag-bunag og di ko makapandong og sa diha. Sana palihog kog subscribe sa channel ni ang My Love Mariano. Isang nga si mong channel My Love Mariano. Mariano's vlog. Mariano's vlog ko no guys. Please subscribe raman pud mo kay looyin tang pud laki na ba? Gamay pa ang video dito guys. Nagtang-tanawag unsa ni jang panglutoon pero kanang mga luto-luto nga nang mga sayon ra. Kanang mga Pinoy style ra guys. Mga Pinoy style. Kanang buhat ginamas. Sa dyan kasama kamao kami na. Kanang lain. Diba? Sa yung gusto mo Korean style? Ay. American style? American frog style. Bitaw mga basic ra guys, mga Pinoy style ra ba nga. Nanang magluto kag humba, wa lagi pa lutoon. Humbang baboy, yung saon, nga na ba? Yung saan pagkahimuan nimo. Humbang baboy nga putik dugo, nangka na to. Wa na may nanganangka dari. Kaya nga, giiwagan mang udit. Nga hurot man tanan. Yar! Talawas ang mga talawas ang mga video guys. Yar! On. Labay pamahaw! Uli na naman me! Wa man di ay! Mahaw. Patay. Diyan ang hay-hay! Diyan ang laba ko na buutan sa naol! Wa na day na adik sa TikTok! Dang laba, dang TikTok. Muna nilang kamutihan guys, katong nangganas mi dari bangdas. Ang kauban si Jename. Si Jename Amela, wa naman na uban-uban ha, ron kay di naman pos Mariano nag-bodyguard na ha. Pero guys, katong bata guys, believe ko na to guys, kay grabing buutan na. Munang ngun kog adto sa ano makas bahay guys. Bye guys, bye day. Pang jogging man na may lab. Imo manggi suot may lab nga makatagok ka na may lab. Sa ganahan pud si just may lab. May lab ade ang imong tawag na may lab. Simula pa nung nagkakilala tayo. Sa ganahan nagkakilala tayo. Tawag may love.
May labi tawag ka. Ansam di ay. Ansam di ay atang tawagan. Kaon kag sagbot, bago pagay ka na mahaw, kaon kag sagbot. B? Ha? B? Char, B. Ansam meaning og B. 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 Violin. Ansay meaning og B. Violin. Ha, ansay meaning og B, putan ang kana. Bausin. Mauna. Magtawag gali kas imuhang mahal sa kinabuhi, magkuan kag unsay meaning danang imong jong tawagan. Kaning aho meaning bitaw. Wa ka kay bawag sa meaning. Ano meaning? Bisong unsa ray giapas. Oo. B, bisong unsa ray giapas. Hinisong ray giapas. Kauban. Wagi mo. Violin na, ang radyo ara ka, bija, violin. Naapon wala. Ngaut pagoy ka to. Ano meaning ng B? Wala, gitagalan hag meaning. B, bisong unsa. Bisong unsa ray giapas. Sa ganahan, njya karon mag-bodyguard na nako. Oy, nalikom lagi mayor ang hay mo to ganina. Ihaw sulig manok. Kisa to? Sa dito ako. Ingay bebe kag ingin pa magali ka. Okay guys, padung namis kamutihan dahil hang leader da, ban majorit naman mayor dayron kay na di boots og di Mariano pa nag-boots malay kayor. Daging ngayon. Jogging tayor. Atos dam sugudan ni. Dama. Dam pilar. Sugudan ni. Di ba pajot lagi ng tulot. Kahit hapon na yan. Sa hapon guys. Sige dogang. Kawid. Hadlok ka ng motor gamay ra bitaw nagligid. Ang puong gid ka guys. Kindahan. Asam ta dapat ikaw una kay ikaw tag-ija. Sa dari sa laman. Ang pulunyeng man kani. Allah! Bugtos na lagi kani. Sikil Maura ni bugtos nga daku. Kasi padulit ang naong ira kita gating inahan sa gano'n na ideha. Ang sarap na hiingan hinoon. Kawa na. Oo, okay raman po ni. Ala, dako man po. Pero mas dako. Abi kong lamingan. Di ara ning sikil. Kita. Ala dahil ning sikil. Manikil ra lagi. Alam mo sikil ra lagi sila guys. Di pang uwagan ang karuti. Kigong. Ala. Aw. Makalami. Bisag kapoy, pero malingaw tag kinutkot. Mapay pagtangka. Ha? Mapay pagtangka. Hangat pa ito maridyo ba? Hangat ka imong Ay, lumaan. pagtangka. Pagtungko, nakamanggat yun. Anong ganahan po. Pero datos, dadalas mong inaron. Ala de lagi ko ha. Puro mag-arang law, mayor. Pa manimukot-kot eh. Kutkutan lagi. Makalimot, ito na ng kutkot yun. Dako siguro na okay mga reglisod. Pag nakita na itong isik, ha? Sa baaw gamuti. Saba ka sa mga moto, di na nakakakita na ni Ron. Linggamay man. Gamay mo, Di gi. naman Gus Mariano nag-atong. Nauwaw. Nauwaw. Pag-isa. Nauwaw sa ako guys ah. Uy, ginoo. Waga mo, magbaliwot ka. Darag ako guys ah guys. Baro ka mo, di nakita na ni. Darag ako na, dako. Ate na, manahan ko. Uy, kani kay Muragahi. Lagi. Na naman, saan garahan? Grabe, situan si Kuron. Hala, ay. Situan si Kuron, yor. At limalas ko gahapon. Lugit ra kada nagdi mao ha. Sige lang ito na nag-vlog. Huwag pangamuti. Hala dapat di dako, arjid minyor ilhan yor. Kay unod sa kanang ijahang punuan. Unod si ijahang punuan. Na, kita mo dani guys. Unod si ijahang punuan ba? Dako pa pagwilain. Sige na lang. Pero ag sinanay ag mga tiguang sa unag mga muti, ag punuan ko na magkuhas unod, tabunan og balik kay arong. Muunod pagbalik ag mga bugtos. Dihang na nga. Bugtos ni Along. Muunod pagbalik di kuno Muunod bitaw kong imo ray medyaan. Saan buto no? Oy, maning kamot to si Giza. No? Yes, naon maning kamot yor. Tama na lang ni Mariano. Dari ko ta kay murag dining likig Marijo. Tan-awon ni natang Liki manggod ay. tan-awon ni natang likig lami bag ning liki ah. Ang buto ko an. Diga kay wa mandela nagliki.
Iwa man day ag-uban na prank patas ibang liki yor. Pagliki na si Wati, oy. Ha? O, paliki, ba po ng Wati? Sa ganahan. Eh, kilad dito ko dahil ko as Wati, agis Wati, kaya magliki-liki, pwede, manday mao. Maura ba day pud po? Wa nam day pud tay kalipay daani. Lipay gihapon na ang sabi siya, oy, others. Maura pud tong sikil yor. Yor. Banhaan lagi mo kakuha. Banha lagi. Adi apa day ning sikil guys? Dah, gaway na pagpunggay, oh. Binali di ay. Agamay og punggay dako og unod sa naon. No! Ari tas gamay. Kaya isang sud dako. Di lagi natin i-judge ng gamay. Sa naon. Gazad. Kagwang mo naman gajud. Gazad, Ate Aisa. Ba gajud. Ate Aisa, gazad, guys. Dagi mong kanyor. Sa Manilo bang? Ani Maniyor? Kaya binaputi. Puti inja kay gamay mo Uy, gamay. dako na. Ayaw lagi i-judge. Be, bantay bitarog naghubot na gamay. Lagi puti ka na ba? Puti ka pa dito. Amerikano, guys. Foreigner. Amerikano ni. Lami araw jag puti. Ay, Okay ra na, lami jeg puti yor. Lami mo ni puti pero kadung singit na jeg ko. Tiya pila-pilon pas Mariano. Kuy mura mga damage of property dyan ang kamuti nakakuha ba siya pod? Papreso dyan ka na, maarso na. Nagana. Tiya grabe ang daghana. Usa pagaling nakuha ang daghana na. Isa nagana ko nakuha. Aw daghana ba? Pasigaso ra to ha? Basta wala yung dagko na mo nga. Ba't man siguro to? Bagsi man siguro to. Tarong nga na imong agi ha, mura magi. Huy, pag tarong nga imong agi ba? Tapo ko to. Kani di ha? Ah. May bagsi sa gina, di pagkaog kinilaw. Ano bang si guys? Okay, mura giganahan ko ng amuti. Hindi, rawa pagali. Hindi, magkaplag ko. Behind the scenes. Ay, sins. Kauban na po niya. Tawa mas mayor. Kauban na po niya. Was unwear. Kasi nabot. Behind the scenes ko, no? Behind the scenes ba na? Bisag wa kita ingin dig ka kot-kot. Ah, okay. Okay. Awa na awa. Na, Sure? Hala. Ano lagi? Sigurado? Di anay kamote. Lugito na ho sama sa paglugit sa imong kasing-kasing. Tiya! Tinahan. Ta uy, unta ko. Ah. Dako pas kang mga reyano. Papang mayor. Pagpang mayor. Tapos na. Dako ugat. Be, pakita be. Tara nga dig tabon. Cha. Isa uy. Walo angon na magkuan. May lumig kamuti. Nami lagi para kita sana. Tamban. Pili ito, pili. Ay, tama, isa ko ay. Ako, ah. Diya, maingan kag di ko kakuha maka. Kakuha galit sa imo. Kanina bang kamuti? Dako guys. For the first time of my life, kakubkob ko rin dako Sama sa kadako ni Mama Mariano. For the first time of my life. English butag mo rin Ano ba? po kay? Diya katawa na po ko. Pero tigidya, sa tigidya ka ni Ayor. Behind the scenes. Behind the scenes ko no. Murag sala. Tao ba na po nas? Ag science, sisay. Bandung ta kay nita. Sisay naman kunog science, ganahan habaw kasada pag nabulag na lang tang wala tayo eskwela. Pero ganahan ko dari. Ha? Awa pa din na human. Salamat yun, Jess. Salamat sa Papang Mayor. Awa pa din ko nung nahaman. Dapat ko na sila uron dari sa ibon. Oh, bisa ada pun mula eh. Di mo na mulakaw. Bihar mo na. Dia melupad. Adi lagi dah ke. Ya guys. Apa? Ala. So, klaro ka do. Ala na po. Naputil pa din.
Nabunig balik. Da guys da. Ganaan ko yor, hamis ka ajo yor. Ayor. Parang hamisa. Sama sa kahamis nimo. Di mabawra. Di malumos di mabawra. Ah, sama sa kahamis Ganahan ni ko di Mayor. ay. Sama sa kahamis siya nangamuti. Hamis pa jud. Tara. Pero kadung singot jud. Anong gisidlan eh? Mahadlak na makamutot ba? Alik na magtagbo yor. Hala, lami ra magkulor. Ag na murag pink, na murag. Haglik mo tagbo di ay. Beng lagi pa tagbo. Yung ganahan. Kani ko na may lab Mariano. Di murag maajo pod. Kana. Gamay, basi gamay ni. Ito lagi judge. Kani lagi mang judge ditso. Agka ba na po nas di magmatnong. Di ba sige magmatnang be? Sumugod si Kudat ko. Di magmatnong. Okay raman eh. Nagdara man niya si Jag. Luglog. Sa kaldero. Dara, nagbaylog tampan. Mating ning ilagaan nakabidyo man. Basig langhoy na ha? Kaya nagulanghoy yung tanong September, manigitanong. Bulan mo di ay. Liray ilaga. Ka gilaga oh. Di arag ilaga yor. Unahan sila ga guys oh. Pwede man na bukbukon, bukbukon. Ko ba? Pwede na. Ijarang dako ako no guys. Arang dako abitaw na ah. Tak. Ano ba? Pura magbata. Hala, arang dako abita. Ijara. Alala. Di jud picture sa matsagarahan. Hala, arang lami ajud yor. Pasig gani ra panitaman. Hala, Pasig ma-scam ta na ni. Daku. Ah, diara na taman. Alagi yor. Di ganahan jud ko. Ijara. Ijara. Papang mayor guys, ijara. Lah, balik. Ha? Aduh kan nakut tapi. Mabalik saya. Shit, pag ako'y mukot-kot. Eh, may magkalatod. Sa ating Pabi- Zoom, parang ilan. Ano, dako abitaw. Lugno. Last na na. Ku pa. Uy, hinabangan na to. Pamana yan. Dako bitaw na. Daku. Sa ganahan, kita na kami. Lami bitaw na, aron dako hamis pa jud. Pero gipaningat ta jud ko. Ani man Wala nakababa diha, lima na. Og sa tamban pa ni usa na. Isa Sa kilo. Tengah na. Sila buta ajo dadas injo ha. Grabe guys oh. Dadas injo ha. Basta dagka na. Uy, yan ko na. Mau menangis sa arat ngayon na. ang ko na po na. Mating gidod. Basta nagbulang ho ito ha. Daku aduh. Para ba ito hinunga? Eh. Arang dako ang kamote guys da. Ang nakitaan. Nahubo magsilupin. Kuyawa po. Maju galig di gahang karsupok mo nahubo. Sa di kay dia mapuyang manghod tigbangan sa silupin, di may hang manghod. Manghod na ni Mariano no. Kay Hubo bitaw ay. hubo bitaw nakita dahil batang hinukasan. Di na pinakita mayor. Batang newborn. Basig igsuon eh. Kari banghod na. Amang manghod ni manghod. Uy. Sa lagi ko ano lagi kunudaan ang hukasan. Hukasan lagi kunudaan. Maju po. Uy, duha ra baryor. Haday. Ah, ano man din isa ning hipi? Ano man ni? Bugtos? Kuan salingsing. Daku na pa do. Dako lagi dani dapit yor. Mating yun yung mga hampuong. Makaraan na yung Hampuong na may nagsigig pakita daan eh. Hampuong magod pa ni ang tupa ni majorito. Banadyo. Ya, Dako gihapon yor. ang amaya basig ugat to. Aw punggay. At ingana-inganaan guys, arong lamian pod bag kamote, mugawas. Siya ganahan. Humukan. Asas, arong lami Dako, akad dako, mga dako. ano. Ngawaya ra ba din. Dako lagi imo. Agbunggay na. Gagmay. Gagmay dahil, lami dahil po ning gamay guys, di ka mo judge na ning gagmay yor no. Kaya gagmay di ay dako inigawas. Siya ganahan, di pa isa di ha. Ya, nabani unod. Ay ko na ta magsubay.
Bahala ni ng mga kukuda ni. Nabaliwan. Baliwala na raman ni si kada kita ko grabing dako ah. Pwede to. Ate purami pa na. Wa gug ang kuan yor. Wa gug ang mga kahibos ug mga kapungot sa ganahan. Kita dari kanang dako ah. Nagpahipi raman pud. Iki di ate diha. Nga na to kuha pang ate ay. Ang dako apod. Oh dako pa siguro na guro. Sa ganahan. Sige na. Uy, di alagi. Sa kono ha kay mohonat sa ta. Sige walop ta dani. Dako pa siya ilhan. Ingin sir kag mailab Mariano di ko ka mga mote. You know? Arang. Kuha mga Bisong unsay ang nahibawan. kuha mga siging uwan. Nanong! Tara guys. Kada ko gyud na. Nasa gihapon. Swerte di ko rin yun. Nagkunan ingan bitaw ay Tagko? na dapit. Na guys. Mutukad man hinaon ka. Tukad di ay. Mating gadi ning tukad. Lami o pa ning tukad yor. Kara na ana, liki. Ah, basta muliki din ah. Ah. Lumay pa. Ay, Tapan dako na no. kailan lagi. Okay guys, dana guys, mao na ni tanan amo ang nakamuti. Bibo kadyo guys, makawa man di ay problema ni mga muti ta. Huwag stress ba guys, kay lami man magkut-kut-kut ta, makakutkut og garang dakua dia. Lami kadyo. So mao na ni guys, salamat yor sa imong kamuti. Sa inyong kamuti di ay. Karon, Mauli na mitay. balik-balik ka riya. Tesa mo, Nga mo ko kunin mo. Kami siya. Kay buntang ko pang patapo. Kadya siya kay. Kay ikaw. Tigong. Tigong porta ba? bawal ka ng hang. Kaya nga makain mo kagbahay kay Lord basta po naman kinabuhi. Makain mo kagbahay nga tigong tigong ka. Kandi madaot nay. Tapo kat Ginoo. Ganing imong trabaho nga. Hindi kang taga-agrasya. Na balik-balik kaya. Ah.